Aw! Hala, kinsa ka? Hi guys! New day! New vlog. New challenges na punta! So guys, karon no, ang amuang challenge kay katong virus sa Facebook, katong mga OA kaayo or kanuyuan nga mga chat. And then amo ato siyang basahon with feeling. So guys, ay mo kabalaka kung dili ninyo ni makita na mo ginabasa mo ara ning i-quadra sa likod ng asaba. Ha? Okay, tara magsugod na ta guys. Guys, apilon na mo ang emoji og basa. Ang unang pagbasa gikutlo aning duwa. Kisa na. Hoy, ako ni mahal. Lain kayo ka mahal. Naglilinya pa ko kung kinsa nitsit na ko. Ikaw naman di ay mahal. Sorry mahal. Miss lang ka. Heart, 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 heart. Ginagawa mo. Kani oh. Ikat to David ah. Gila wala kat. I miss you mahal. Lips, heart, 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 heart. I love yours mahal. Mwah. I love your two mahal lips, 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 Grabe lips. lips oy. So, mauto ang unang pagbasa. Bao. Ang ikaduwang pagbasa gikutlo sa mga ML player. Love, mag-ML sa ko ha. Email na lang pero may love. Wajay time para nako ha. Big na taoy. Ay, dili na lang eh. Ambi na lang yung mga account be. Ay pwede na pala ikaw mag-ML love. Love. Pagpulaw ha. I love you. Ha. Gi, bawali pa. Ang ikatulong pagbasa kay para sa mga giiro. Ikaw. Gipa ako giro. Iyak, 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 iyak. Hala mahal, nga naman na. Napat yun ko ng iro aron. Gipaak niya ko mahal, iyak. Kudbaan ko mahal, basin mamatay na ka pero dawato na lang nako mahal kay dako ba ng iro makamatay. Patayang iro ay. Ang ikatulong pagbasa gikutlo sa mga kahikog. Ikaw. Babe! Mag-15 ako babe. Iyak. Babe, ayaw please. Wala babe. Nabitay na ko. Iyak. Babe! Ginagawa mo. Wala babe. Nalusbad na ko. Iyak. Babe! Ayaw ko biyay, babe. Iyak. Ikaw akong kusog. It's a prank babe. I love you baby ko. Heart. Hi. Ayaw na to ba, babe? Ha? Iyak. Nakulban biya ako. I love you too. Heart. Sige, hikog. Ang ikaupat nga pagbasa gikutlo sa mga hadlok og lamigas. Oh, langgam. O langgam sa Tagalog. Play. Asawa ko. Iyak. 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 Bakit asawa ko? Sad. Kinasat mo ako ng langgam. Mamamatay na ako asawa ko. Dagan kay Iyak. iyak ko. Iyak. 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 Hindi pwede yan, asawa ko. Iyak. Ayoko mawala ka. Iyak. Asan yung langgam? Babarilin ko. Ginagawa mo. Suko. Yeah. It's a prank asawa ko. Hee. Heart. Heart. Kiss. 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 Heart. Lamigas. Ang ikalimang pagbasa gikutlo sa libro sa mga repes. Slay. Babe, prank kita. Sige, babe. Babe, naip ako tulong.
Talaga babe? Sige pa, rip ka lang. Mga tropa ko lang yan. Tangina mo. Bala ka dyan, break na tayo. Sabi mo prank lang. Mama mo yung prank, bala ka dyan, break na tayo, walang prank-prank. No, prank po. Sige. Ang ikaunom nga pagbasa, gikutlo sa libro sa mga hikog-hikog na pod. Be, nakoy prank. Unsa man. Napakamatay na ko. Hala be, ayaw be. Kahilakon na ko. Iyak. Be, sorry. It's a prank! I love you, B. Red heart, red heart, That's right. red heart, green heart, green heart, Daghan ng black heart heart, ba? pink heart, unggoy, red heart, violet heart, lips, orange heart, lips, orange heart. Hi, ayaw na pag-prank sunod, B. I love you too. Red heart, orange heart, yellow heart, blue heart, brown heart. Brown heart na po. Red, itom heart. White heart, red heart, red heart. Red heart, red heart, ribbon, red heart. Kadagan pang heart. Uy! Ang ikapito nga pagbasa gikuplo sa libro sa mga tawong na ay laing uyab. Mahal, iprank ka. O, unsa man mahal? Nakoy uyab lain mahal. Ayo na mahal, love kayo di ka. Ikaw ra ako seryoso kayo ko nimo. Iyak, iyak, iyak. It's a prank, mahal. Ginagawa mo. Prank ka. Ay mahal sa doy, binakog na anak kay lain. Oo, di na ako kaya mahal. Iyak. Papa mahal, uy, I love you. I love you too. Heart. Heart, heart. Grabe, oy. Ang ikawalo nga pagbasa gikutlo sa libro sa mga bro. Bro, nakoy prank. Sige bro, usa man. Bro, nadakpan ko. Nakos checkpoint karon. Atay, galisod ko ginawa diri bro. Sad. Hoy bro, pag-sure diya ba? Sad. Nabala ka ba ako kung naunsa na ka diya ba? Bro, it's a prank! I got you, bro! Bro, atabi na ako dakpan ka gyud. Nagyud ka, nakubaan rin ako bro. Hu, iyak. Broken heart. Bro. Ang ikasyam nga pagbasa, gikutlo sa libro sa mga wakwak. Sige. Awu! Ginagawa mo? Hala, kinsa ka? Wak. Wakwak ko. Paakon ka na ako. Hala, ayaw please. Maluhay ka. Naadog na ko diri kayo. Ayaw ba? Iyak. Joke na bitaw, babe. Mwah. Ako ni imong uyab. Sorry, fish. Love you. Atayan ni mo, babe. Uy, nahadlok na ba ako diri? Kaayo, nangurog na kog tamat-tamat. Babe, ayaw na to, true, babe, ha? I love you too. Dili na, babe. Sorry. Ako'y guardian angel nimo. Dili ka na ko kasagdan mamatay man. So guys, mo to maname unta nataga na mo kinabuhi ang mga OA nga pyro sa Facebook ni. Unta nag-enjoy mo glantaw, nagkatawa mo abot sa dalunggan ng inyong ngise, and ayaw kalimte sa amo ang promo, ang 50 pesos load sa first, second, 30, third, 15. Just subscribe to our channel and lantaw na mo 3 to 4 video send sa amo ang Facebook account INSOY and KRYSTELLE AMOR CATALON para makadaog mo sa amo ang raffle promo. Yes. So stay home. Stay safe. God bless.